Hello mga agawan, may buntag, magluto ta og aninikad. Mao ni aninikad. Siyempre. Magluto tag aninikad. Inya magkilaw pud ta og bulinaw. Sa atong nahon kaning aninikad. Mani aninikad. So, ako sa ning hugasan ha. Sige, balik lang ko. Mo na bulinaw guys. Ato ni siyang kilawon, mga gawon. So, medyo daghan dyan siya. Kay ako ang mama, ako ang asawa, manghangol kay kinilaw, request mo sila ganiha. Kani may labas na kung nakita nga isda dito sa merkado. Lami pa rin siya kilawon kay diretso kaon ba. So, balik lang ko, ini humana ni limpyo. Sige. Hello mga gawon, dara na to ang kinilaw nga bulinaw. Dara ay. Mamahaw na ta, kay prate naging gutuma. Alas 10 naman siguro. Pero pag yun, kay prate naghana ni, wala hurot ako, ang gilabay ang uban. So, mga o na mi. Tawagon sana ko ako ang asawa o akong mama. Sige, dire lang. Sige, salamat kaninyo.